Kira kayo? Gira init, no? Okay. Sige, sige ka ta magsugod. Kayo po, lingi sa inyong mga tapat o tayo kahiyong, kasmay ng mga smile. O tuloy ko hati. Sige. Ang puro na ito karon makita sa Juan, Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa 15. Versikulo 1 hangtod sa 15 sa Juan 6. Sige, akong ihangyo ang tanan sa pagtindog, akong pagbabasahon ang pulo sa Ginoo. Sa Juan 6, magayon dali, humaling ini, itabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Isunod kaniya ang daghang kaayong tao ay nakita na nila ang mga milagro sa iyang pagkayo sa mga masakito. Ito nga si Jesus sa kabungtod, uban sa iyang mga tinunan o milikod sila dito. Niadtong higayuna doon na ang kasaulugan sa pagsayo. Kanya bitanaw si Jesus sa palibot niya o sa pagkakita niya, kadaghang mga tao na kaingon kaniya, ingon siya ang pereti. Asa man kita makapalit o ibog pagkaon alang kini mga tao. Isutin niya kini aron pagsulay kang Filipi, apan ang tinuod mao ang hibalo na si Jesus kung sa iyang buhaton. Si Filipi dito ba bisan pag palit kitag pan na bilag bilig 200 ka dinaryo, bilig yapon kini kaigo sa ipakaon ni mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, Zoe Simon Pedro, ningon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi na may 5 kapan nga si Bada o 2 ka isla. Kapag nag-unsa man kini alam ni daghang tao. Si Jesus ningon kanila kalingkura ang mga tao. May daghang mga sangkot na hubo na atong kapita, busa na lingkod ang mga tao na may daghanon na mga 5,000. Kunya, giingon, gituwa ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Diyos, o gyapon-abot niya ang pan ngadto sa mga tao, mausap kini ang iyang gibuhat sa isda, o ilang mga silatan na nakaon putol sa iyang gusto. Sa nangabusog na sila, tanan, ngayon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin, aron way mausik. Busag gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan, nga si Bada, ang ipakaon sa mga tao, kung nakapuno kinig, busi ka pukaw. Sa pagkakita sa mga tao sa milagrong ang himo ni Jesus, ningon sila sa walay duha-duha. Siya gayon ang propeta nga giingon sa kasulatan ng bangal, mani sa kalibutan. Nasayap si Jesus ng buduon, sila kaniya o pugson siya aron muon nilang hari busa ibalik siya na ginusara ngadto sa kabungturan. Ano ka? Among mga itong amahan, salamat sa kabuntagon, salamat Ginoo sa kusog na imong gihatag kanamo ug tingog Ginoo na makabadaig ni na ang gamiton ang tingog sa among pagkanta, paglayig sa imong ngalan ug sa ikaw sa pagka-ikaw Ginoo sa among kinabuhi. Lord, mahayag tabang sa imong dalaang espiritu Ginoo Lord na iyang giyahan na sa imong pulong imong gihatag Ginoo na kagayon ni kasing-kasing na ang nagpatudlo, ang naglawat sa inyong pulong na mong kabutagan Ginoo. Lord, ikaw ang mag-iiya ka namo, ikaw ang mag-hatag ka namo kaalam, abri ang huna, abri ang mata, na ikaw ang makita karon, ikaw ang masabtan karon sa inyong pulong na inyong gihatag Ginoo. Lord, imuha ang tanan, imuha ang bungog, himaya sa walay katapusan. Kini ang pasalamatan sa mga Jesus ang Amen. Ang lingkod. Karong kabutago, atong pag-ahisgutan kung saan ang pagsunod ng Jesus. Pinagi sa ato ang
panutihon sa kami na storya na usa ka milagro, dakong milagro na ipakita ni Jesus sa pagkakaon sa 5,000 ka tawo na ito nabasahan dali. Kung kini na storya, kapila na ito nakaduogan niya. Nangimulas na gaya na ito ang istorya. Kaya kapila na ibalik-balik sa Bible sa wali. So, karon ato na pong atong susihon kung saan na po ang ipakita ng Jesus na pagtulungan aning na storya. Usa ka lindot na sa bagong kasulatan sa New Testament, usa ka lindot na makita nato o mabantayan nato ang lihok sa balaang espiritu dahil sa bagong kasulatan. Sa iyang mga author, diba kapalumata ang author sa Juan kay si Juan. So, ditawag yung pagawin ng Juan kay Beloved. So, sa ubang pa mga gospel na si Matthew, Mark, Luke, or si Paul, makita nato usa ka libro o mabatay nato ang lihok sa usa ka sa balaang espiritu sa kinabuhi aning mga author sa bagong kasulatan. Kabalutan, natawa na sila, ang uban walay iskulahan, kaya ni Pedro, gusto siya mananagat, pero nakasulat siya mga mabungahon ng mga pulong na atong masagtan, na atong ma-apply sa atong kinabuhi. Diba, usa ka mananagat, pero ang iyang pagsulat ay makapausap sa atong kinabuhi. Diba, usa ka tao lamang na walay iskulahan, pero nakasulat siya pag kinabuhi na makausap ka nato. Muli ang nakalingkod sa balaang espiritu. Kabalota na ang balaang espiritu mo'y nagagniya sa mga author ani libro, ani yung 4 gospel, or kanang mga letter ni Paul or ni Pedro. Kabalota na gisulti po ni Pedro nganong nakasulat sila ani sa iyahang libro sa ikaduhang Pedro 1. Inyong susinon, dumatag susi para makita mo natin ang ikan sa Biblia. Sa 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 20, hangtod sa 21. Minanda, apal nga daw sa tanan, nilulugay kini. Walay bisan-binsa na makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinagi sa iyang kaugalingong panabot kay way lain propesiya ng nimo gikan sa pagtuot sa tao. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa iyang pagsulti sa mensahe ng gikan sa Dios. So ang Espiritu Santo or ang balang Espiritu na gikan sa Ginoo mao'y nagmando at nagbibiya sa mga disipulo o sa mga writer sa mga sa bagong kasulatan sa New Testament. So, makita nato kung sa kanindot kung ang balaang Espiritu ang nagbibiya sa atua. O kung sa interesting po na atong makita sa atong kasulatan o sa atong teksto karon na atong pagtunan is makita ni kini sa upat ka gospel. Upat ka tawag ato gospel na diri sa Mark, Matthew, Luke o sa John. Kanina pagpakaon ni Jesus sa 5,000 makita sa upat ka libro o gitawag na 4 gospel. Kung dili ra kanina storya ang makita sa upat ka gospel, ang resurrection po sa Ginoo. Pero kasabot naman na ang importante doon nga naa sa upat ka libro ang kanina storya ng resurrection. Pero ang 5,000 ganun nakaman sa upat ka libro, sa upat ka gospel na ipakita nila. Ganun kahanap. Usa ana, or before that, natutubagon na,
Makita nato sa ato ang teksto, gingon dras ni John, sa verse 1, human ini itabok si Jesus sa lanaw sa Galilea, o lanaw sa Tiberias. Kung ato, kung sige na magbasa ani sa upat ka gospel, na balik-balik ninyo, bantayan ninyo na ay gap ilahang istorya sa lain-lain version sa ilahang pag-istorya sa 5,000 pagkakaan ni Jesus diya sa 5,000 makita nato na ay gap, diba? Nana sa verse 1, human ini nitabok si Jesus so pasabot anak sa chapter 5, diba? Na ay gap between sa katapusan sa chapter 5 o sa pagsugod sa chapter 6. So, sa naay gap sila. Dili na kanang chapter 5 na itabo karong adlaw nga ang chapter 6 upa na yun. Naay gap daw. Ingon ang mga Bible scholars. Yung siya, i-describe ni John nila, pero yung ipakita nila na kanang sa verse 1, human ni ini. Wala ta kabalo kung sa'y sakto good, exactly na pila ka panahon ang gap ani, bulan ba or tuig, pero wala nga sa binulan na gap nila. Ani na gap. Kaya ang event sa Juan Kapitulo 1 hangtod sa 4, nahitabo ni sa unang tuig sa ministry ni Jesus Christ. Ang 1 hangtod sa 4 na chapter. Ang muli ang unang tuig sa ministry ni Jesus Christ. Kung ang healing miracle or ang milagro na nabuhat sa John 5 sa Juan 5, nahitabo ni sa ikaduhang tuig na ministry ni Jesus Christ. So pag-abot sa John 6, muna ang sugod sa iyahang ikatulo. So gamay na kayo ang ikaduhang tuig ni Jesus Christ. John 5, yung pagsugod sa John 6, sa Juan 6, muna iyang pagsugod sa iyang ikatulo na tuig. Pareha po niya sa gap sa Matthew. Kung makita ninyo, ang Matthew na gospel na libro, ang gap is makita nato sa Matthew 4. So, sa chapter na nakita nato sa Juan 5, kabayan sa yan, ikaduhang tuig, kanina gap daw, ang supay daw ni Amy, is makita nato sa Mateo 4. Nasa sa tunga-tunga sa versikulo 11 o between sa verse 11 o 12. Muna itong verse 11 katong, or kanina chapter, muna itong temptation ni Jesus Christ. Kung mabasahan nyo dila sa Matthew 4, muna itong temptation ni Jesus Christ na itabo. Sa verse 11, muna ang katapusan sa temptasyon. Atong nihawa na, nibiya na ang yawa, umiabot ang mga anghel dira ni Kristo. O sa verse 12, nadunggan ni Jesus na ang iyang ikaagaw na si John the Baptist kay gidakop o gibutang sa priso. Dayon dira na ang paglakaw niya, he departed to Galilee, padulong sa Galilea. So ano siya? Nitabok si Jesus sa langaw sa Galilea. Mauni ang connection daw. So muna ang gap, na-fill in ang gap tungod sa Matthew 4 na panghitabo. So pag sa Matthew 4, muna inabot na ang John 6. So ang gap between ng mga verses is almost a year daw. Almost a year ang gap ng mga verses. Sa pag-read sa Balaang Espiritu ni Matthew sa pagsulat, iyang i-leave out ang almost the whole year sa ministry ni Jesus Christ. And after decades later, si John the Baptist, si John the Beloved, iyang i-fill in ang gap kaya tungod kaya
by writing the John 1 to 4. So, si Matthew, yan, gi-lead out ang usa ka tuig or usa ka whole first year na ministry ni Jesus Christ. Kaya si John the Beloved, yan, i-fill in ang 1 year na ministry ni Jesus Christ. Okay. Tara. Ang una nga tuig, itong John 1 to 4. Chapter 1 to chapter 4. 1, 2, 3, 4. Kana mo ang first year na tuig ni Jesus Christ. So muna, gilead out ni Matthew, i-fill in ni John the Beloved. Usa ka interesting ani na itong mabantayan sa pagpakaon ni Jesus sa 5,000 o kanang resurrection ni Jesus Christ. Kaya mura na itong makita na anaa sa upat na gospel. Kung nakabasa mo sa 4 gospel, muna itong mabantayan na ang present na storya is kanang 5,000 o kanang resurrection ni Jesus Christ. Ang resurrection, masarap na ito. Kailangan nanago siya sa upat na gospel. But the Lord's pagpakaon ni Jesus sa 5,000, usa ka nindot na milagro na ipakita doon. Makita nato sa Matthew 14, Mark 6, Luke 9, o John 6. O sa atong kadaghan nato nabasahan ang Matthew, Mark, Luke, mabantayan na ninyo ang ilang sinugdanan. Ang Matthew nagsugod sa sinugdanan ni Matthew, ang birth ni Jesus Christ, diba? Ang pagkabanhaw o pagkabuhi ay pagpanganak ni Jesus Christ. Ang sa Marcos, ang baptism ni Jesus Christ. Ang Lucas, ang pagpanganak o gawas ni John the Baptist o anang sumpay sa storya sa pag-birth ni Jesus Christ. O sa John, nagsugod siya sa creation sa universe. Diba? Muna niyang mabantayan. Diba nindot kayo? Si Matthew, nagsugod siya sa kanang birth ni Jesus Christ. Sa Marcos, nagsugod siya sa baptism ni Jesus Christ. Ang sa Lucas, nagsugod siya sa John the Baptist na birth ni Jesus Christ. Ang kay John, the Beloved, kay Juan, nagsugod siya sa creation sa universe. So kung atong isakap na nanan, na ay nindot na harmony ang ilahang storya. Lahi-lahi sila atong mabantayan, gamera ang chapter ni Marcos kaysa sa ubang gospel. Pero ang ilahang connection sa taga-gospel is naagoy dili gud magkasumpaki. Naagoy harmony sa ilahang pagsulat kabahin ni Jesus Christ. So muna ang usa ka interesting na usahay ma-miss out na to sa atong pagtuon diha sa upat ka gospel. So muna ang gamay na background ako ihatag kaninyo. Sugod ta sa atong pagtuon sa atong pulong karon, makita nato sa one size. Pagpakaon ni Jesus sa 5,000. Sa ato karon natay sa atong pagkakristuhan ang uban sa ato ang abot na kailangan kisa may kinadugayan na sunod sa Kristo dre na ay pulong katuig na nagsunod ni Kristo or sa ato ang pagsunod ni Kristo, usahay natin kalisod or along the way, sugod sa pagdawat na ito ni Kristo, pagsunod na ito ni Kristo Jesus, along the way, lahat na makakunan sa atong pagsunod kaniya. But as long as nata sa kalibutan, o nagsunod ta ni Kristo, na napatas kalibutan, every day, or padayon na nagot tayo makakunan diha kaniya. Kung kaning kabuntagon, ang atong pulong karon ang nagtulog ka nato kabahin sa pagsunod kaniya.
Sa uban na nato, usa na may ka-reminder nato, usa gud ang pagsunod nato ni Kristo. Ang uban po nato, kanina po muna itong masaktan na muli rin pagsunod nato ni Kristo. Ang uban, ang mga dugay na, usahay ma-reminder ta, or matulong nato sa itong pagsunod niya ng Kristo. So atong pagsunod ni Kristo, una ang atong pagsunod niya, usahay yatang i-stretch out ang atong pagtuo, or inaton or palakdon ang atong pagtuo niya kaniya. Kita nato dira na kung nagsunod kita ni Jesus, inaton or palakdon niya ang atong pagtuo, or stretch out. Sa ko pasabot ana. Sa verse 1 to 7, iingon nila na human niini nitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias, may sunod kaniya ang daghang kaayong tao, kaya nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Nitumas si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinun-an ug bilikod sila dito niadtong higayuna duol na ang kasaulugan. Ngayon, kunya mitanaw si Jesus sa palibot niya o sa pagkakita niya sa daghang mga tao na nagpaingon kaniya, naingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og ingong pagkaon alang niini mga tao, isulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao ang nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Felipe nitubag, bisan pag mupalit kita pan nga bili 200 ka denaryo, dili gyapon kini paigo nga ipakaon ni mga tawhana. Dira nato makita na i-stretch ni Jesus or giinat ni Jesus ang pagtugon ni Felipe ani na higayon. Iyang ipawtana ang question sa verse 5. Asa man kita makapalit o igong pagkaon alang niining mga tao. Ang pasabot ni Jesus nga nung namutana man siya, bisag kabalo na siya, diba? Isulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao ang nahibalo na si Jesus kung unsa iyahang buhaton. So ang rason nga na iyahang gipangutana si Felipe aron sa iyang pagsulay ni Felipe. O gisulan niya ang pagtuo ni Felipe kung sa iyang buhaton. Gisulayan ni Jesus si Felipe, pinaagi sa pagpangutanan niya kung sa asa siya makakita o pagkaon o asa sila magkapalit. Muna ang iyahang pag-stretch o pag-inat sa iyang pagtuo ni Felipe, pinaagi sa pagpangutana. Kung sa ato apod, pagkakristohanan na ito, pagsulay na ito ni Kristo, ingana ko po ni Jesus ang ato ang pagsulay. At ang atong pagtuo. Usahay, ihatang pangutanon, usahay na tayo na i-desisyon na ipabuhat si Jesus na ito na lisod, aron na good, nasulayan ang atong pagtuo, aron na good, na palakto na atong pagtuo, usahay, magsalig na ta sa itong pagalingon. Usahay, kana, ang atong pagtuo na sa atong kaugalingon o sa atong mga materyales. Wala dili na pangutanan ni Jesus para kundinahon si Felipe or tagalag pressure si Felipe. Iyang ipangutanan o iyang isulayahan si Felipe para i-stretch out or inato ni Felipe ang iyang pagtuo. Dili kinagsunod siya ni Jesus, nagkulog siya, matag-adlaw, ang iyang pagtuo, okay na. So iyang testingan si Felipe kung asan taman ang pagtuo ni Felipe. Tuwa na ba siya kaya nagsunod siya ni Jesus? Tuwa na ba siya kaya naa si Jesus kanunay sa iyang kapag? Asa taman ang iyang pagtuo? Or
iyang pagtuo ba, gamay pa ba, o dako pa ba? Diba? Sa inyong nabasahan, kung muhatag o pagsulay si Jesus sa mga tinunan, yahanan ko siya sa iyahang mga pagsulay para sa laing-laing gospel na siya. Ningon siya dito na asa naman yung pagtuo? Gamay pa ba yung pagtuo o wala na yung pagtuo? Bantay mo akong storm, kung nagsakay sila sa barko na or itong boat, nagsakay sila ng storm, nagtulog na sa Jesus, ilang ipukaw sa Jesus. Sa laing-laing version, laing-laing pagsulti si Jesus, pero ana siya na asa man yung pagtuo? May usa ito ka version na gamay pa ba, pagkagamay sa inyong pagtuo. Yung gisulayan ni Jesus si Felipe ang iyang pagtuo. Kung iyong mabantayan, kanina pagsulay, lisod. Ano ng lisod? Ano makaingon makong lisod ang pagsulay na gibuhat ni Jesus sa Felipe? Ang pangutahan ni Jesus, kung atong susihon yun ang pangutahan ni Jesus, wala na pangutahan si Jesus na makapalit pan dito sa bigay sa angels, sa Judas, diba? Makapalit pan. Dili, nangutahan si Jesus, nakita ko yung bitagaan ni Jesus o responsibilidad si Felipe. Hindi na kagisugo niya pagpalit or isugo na niya na asa ta makapalit o bigong pagkaon alam na ini mga tao. Diba? Lahi na kung isugo niya mo pagpalit o lahi na po na siya ay mong tagaan responsibilidad pagpakaon sa mga tao. Muna ang gibuhat ni Jesus, wala na nangutana si Jesus na palit dito angels burger. Pero ang iyang gibuhat dali, kung saan na ito pagpakaon ang 5,000. Apil siya ang responsibilidad o gitagaan niya ang responsibilidad. Kung saan na pagpakaon ang 5,000. Sa rason nga nung nangutana si Jesus ni Felipe, kaya makita nato sa Matthew 14. Sa akong gingon ninyo na ang gospel or for gospel, harmonia ang ilahang pagkasulat, na connection ang tanan. So ang rason nga nung nangutana si Jesus kay Felipe, na ng pangutanan na sa Matthew 14, versikulo 13 hangtod sa 17. Ang masahod. Sa pagkaduhog ni Jesus sa balita ng ipatay na si Juan, nibiya siya ni atong dapita sakay sa usa ka sakayan, naginusara siya ni ato sa usa ka dapit nga awaaw. Nagkabalita niini ang mga tao busa na niya sila sa ilang mga lungsod ug nanglakaw sila aron pag-ampas kaniya. Ikawas si Jesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pultog sa mga tao, giabot niya siya dadkong kaluoy kanila o giayon niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na musalog ang adlaw, ang iyang mga tinunan nituoy kaniya ug niingon, mungilgit na raba o gawaaw kining dapita. Maayo tingaling papalakon na lang nimo ang mga tao o pagtuon sa ilang mga balangay na duol aron ang malit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Si Jesus nitubag dili kini kinahanglan na maglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanila og pagkaon. Sila nitubag lumara ka pa ng duha ka isda ang niadri. Diba? Ang pangutanan ni Jesus sa Juan, lahi ang iyang pag-ingon diri. Sa Juan, nangutana si Jesus ni Felipe. Diri, si Jesus niingon itubag nila, dili na kinahanglan na maglakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanila pagkaon. Diba? Connection na kayo sila. Si Jesus, nitubag din sa Mateo, si Jesus sa Juan, nangutana siya ang Felipe. Dahil ngayon ganyan, ang pangutanan niya,
ang pagpalit na lang, dali lang ang magpalit o sa tagaan ng kwarta. Ang result, sila ang magpakaon, kamo mismo ang maghatag kanila ng pagkaon. Pwede naman sila magpalit, ayaw sila kwarta sa mga tao na sila, kami na ipalit, kaya namin kwarta para makapakaon ninyo. Pero niya si Jesus, kamo mismo ang muhatag o pagkaon. Usa pa niining rason, naluoy si Jesus sa mga tao na nasunod niya. Si Jesus nangutana kanila na usa ka lisod na buhaton para kanila. So lahi mo na mga ngayon, sunod mo na petsa panito o kaysa ano ngayon sila, ikaw ang pakaon nila, dili ako. Diba? Bukat kayo na bugaan na mga nang dali na kayo makapalit kaysa ikaw ang pakaon. Usa ka linggo na atong naon-naon, makaingon pa na di ba kabalo niya na si Jesus o sa iyong buhaton? Nga nung namutana buman siya. Pag si Philip, ang tubag ni Philip, kita na ito na si Philip yung itubag, bisan pag mapalit ka kitagpan na bili 200 ka denaryo, dili yapon kini paigo nga ipakaon ni mga kawanan. Usa ka bantayan nato ang istorya. Si Jesus Christ nihatag usa ka problema ni Felipe, usa ka bukaton ni Felipe. Na ang unang gibuhat ni Felipe, usa man nato bantayan dira. Ang unang niyang gibuhat dira is na nihatag sa rason. Bisan pag palit ka kita pa na dili 200 ka denaryo, dili yapon kini paigo na ipakaon ni mga tawanan. Ang iyang gibuhat sa usa ka dakong problema na gihatag ni Jesus niya, nirason siya, kaduha pa, iyang gigamit ang iyahang tawhanon na tumaagi. 200 ka denaryo, dili yapon kini paigo. Ba? Usahay ka na pula sa tuwang kagalingon. Dahil problema mo abot, na akong desisyon na mo abot sa itong unang buhaton. Ngita rin tayo mga rason, ngita rin tayo mga solusyon. Kana na ang gibuhat ni Felipe. Which is, muma na itong tawhanan na kinaiya doon. Diba? Atong sakton, kaning 200 na denaryo. Ang kanina denaryo, muna ilahang silver or ilahang coins sa una. Sa ilahang labor, bayad sa labor. So, ang 200 ka denaryo is ang taga-adlaw na denaryo or ilahang labor, taga-adlaw is usa. 1 silver or 1 or kanina 200 ka denaryo, muna siya ang 200 days of work na yung bayad. So, imong i-divide, usa ka adlaw, usa ka denaryo or usa ka denari. In other words, kaning 200 ka denaryo is equal to 6 months na imong sweldo sa kana. O kanina, gingon ni Felipe, gamay lang sa iyang ipakaon na 5,000. Or sa atong mabantayan, hindi lang 5,000 kay lalaki. Lalaki lang magkikwenta, wala po ng bata o ng babae. Sumabot po siya mga 20,000, 20,000. So, lisod kayo ang sitwasyon ni Felipe. Ang pangutana nga siya na po ng pangutana ni Jesus. Itagaan siya pressure ni Jesus sa pagpangutana. Kung usa ka Kristohan na nangutana siya, nganong lisod kayo ang kinabuhi? Nganong lisod kayo ang kinabuhi? Di ba pwede ni Jesus, pwede sa Ginoo na isi-isihon na or isira ang kinabuhi na to? Kung wala yung pangutana, nganong lisod ang kinabuhi na pwede naman sa Ginoo na sa iyo ang ato ang kinabuhi?
As we all know, kapulot na sa usa ka rason nga nung lisod ang kinabuhi, pinapata sa kalibutan na gitawag yung symbol or sala na kalibutan, puno sa sala sa kalibutan, loss of dying world tungkol sa sala. But sa atong pag-una-una or sa akong pag-una-una, kabayan na pangutana, kung kanin ka sa scripture na ito makita, tayo sa ka rason or good reason nga nung pangutana sa Ginoo na bubuhat o lisod na butang. Kitungod, He's making something beautiful and wonderful pinagi sa ato ang kinabuhi. Usahay lisod ang ipagbuhat sa Ginoo o na siya lisod na ipakita ka nato pagkutang na pagbuhat kaya na siya resulta kay nindot ug maka-benepisyo sa ato ang kaugalingon. Pareha na sa kuwan. Pagluto. Kada-adlaw, normal ka magluto or prito ka or magluto ka sa inyong pamilya. Pero normal na sa'yo na lang buhaton. Pero kung may mga big event, diba? Kung may birthday, kung sa mga inyong big event, diba lisod kayo buhaton. Dahang ang kuri-kurion na may magtabang. Diba? Normal na kayo kung magluto ka sa inyong balay, o noodles na, magprito na ka o magutan ka, normal ka, easy na kaya mo. Pero kung abot na kayo ang mga dagkong event, kung pakaon ka sa barangay, nalisod kayo buhaton. Pero ang resulta na, hindi. Kung sa ato ang muna ang gibuhan ni Jesus yung nato sa atong Ginoo. Wala na siya nagbuhat sa atong kagalingon na more normal na niya, mura na po galuto or prepare nagpamahaw pa niyo sa balay, rutina. Pero ang iyang ginabuhat na to is mura mga dagkong event na pwede maka-usab sa atong kagalingon o pwede or maka-padako sa atong pagtuwala na kaniya. Muna kayang gibuhat sa pagsulay ni Philip. Kung atong mabantayan, ang lisod na pagsulay na maabot sa ato ang kinabuhi, kung moako ta responsibilidad sa mga sa lahing tao. Lisod na lali kung ang imong naka-responsibilidad sa imong kagalingon, unsa na kung moako ka responsibilidad sa ibang tao. Na muna ang gibuhat ni Jesus ni Felipe. Ba ikaw mo pakaon sa 5,000 mga sa mga 5,000 na tao. Mutanan mga parents, di ba lisod ka mo pakaon, lisod ka ang responsibility mo, dili ra ang imong kaugalingon, apil ang imong kinsa imong nastan malay. Sa kinabuhi Kristohanon, ipakita nila ni Jesus na dili ra ang imong responsibilidad, ang imong itimanon, kundi ang imong responsibilidad sa imong mga kaigsuonan. Muna ang ipakita ni Jesus ni Felipe na the hardest or ang lisod na pagsulay moabot kung kuha na ang responsibilidad kung moako na ang responsibilidad sa isig katawon mo. Muna na ito sa atong kaugalingon sa paglakaw sa kanunay sa pagkakristuhanon. Dili 5,000 atong kuha ng responsibilidad, but ay mga 5, 3, usa. Muna ang ginahan ni Jesus kinato. Dili ra na ato na i-look out ato ang kaugalingon na kita na mo atong ang tabangan atong kaugalingon kita na. But ang iyang ginahan po is mahimo kang panalangin sa ubang tao. Mahimo kang panalangin dili lamang sa imong
pagka ikaw, but dili na ka makatabang sa imong kaugalingon, pero makatabang po ka. Dili na ka makatabang sa ibang tao, but makatabang po ka sa imong kaugalingon. Ang resulta, makatabang ka sa imong kaugalingon, makabalo po ka kung sa ginahan sa Ginoo para kanimo. So muna, ang gibuhat ni Jesus sa iyahang ipaleksyon ni Jesus ni Filipe ay na panahon sa iyahang pagtuon na dilira para nimo ang pagkakristohanon or pagsunod ka nako. Na kaya nga ating manunod, dilira imong kaugalingon at ang imuha po mga kaigsuonan. So iyang i-stretch out ang iyang pagtuo o giingat ni Jesus ang pagtuo ni Filipe, pinaagi sa pagpakita na naka-responsibilidad sa imuhang mga kaigsuonan. Dilira imong kaugalingon. Kung pala, ang iyang usapang pagtuo ni Jesus sa atong pagtuo. Dito sa mga problema na atong nadaladala, ang atong atong responsibilidad sa atong mga isip ka tao, isip ka igsuonan. So atong pagsunod sa Ginoo, una iyang gipalapdan ang atong pagtuo pinaagi sa pag-inat, sa pinaagi sa pagsulay, pagmutana, or na kay mga desisyon na pagbuhaton na lisod kayo i-surrender, lisod kayo ihatag sa Ginoo o musunod sa Ginoo para good mutubo ang imuhang pagtuo. Di ba muna itong pag-ampo, sige Lord, nag-ampo ako na mutubo ang pagtuo diha kanimo kanunay. Wala ang Ginoo, ganahan ka mutubo yung pagtuo, darao problema, darao challenges, darao tabangi imuhang kaigsuonan. Na muna ang ato ang pag-process ni Jesus sa ato ang pagtuo. Kung mag-ampo ka na Lord, nagay kong taas na pasensya. Nagaan po ka, suyan yung pasensya sa Ginoo para ragod makaayo sa imong kaugalingon. Ikaduha, sa atong pagsunod ni Jesus, iyatang ipakitaan or ipakita niya ang ato ang dagkong mga butang. Dili ra mga normal na sa atong kinabuhi. So may pasabot na akong mga dagkong butang. Si Jesus ay ipakita ang dagkong mga butang. Kanianin sa pagpakaon sa 5,000. Dili ra na gamay ang butang, dako ni na butang, usa ka milagro na dili kaya sa usa ka normal na tao na mapakaon o 5,000 or 20,000 na katao unless kung bahang kwarta. Pero kanina sitwasyon nila ni Jesus, wala ko sila. Di ba kapalo mo 200 denaryo na mapakaon ka sa 20,000 na tao. Katulad ka nun, kung kwartahan ka, kung di ikaw pinakadato sa kalibutan na pakaon ng 20,000 sa dali-dali na. Pero kita mga lower class, lisod mo ka mukhaon 20,000, di ba? Mupakaon 20,000 katao. So kanina ipakita ni Jesus usa ka dakong butang para sa mga disipulo na iyang ipakita ang unsa ka kagamhanan si Jesus sa ilahang kinabuhi. Usa pa, si Jesus iyang ikuha ang panihapon sa bata. Kita nato sa verse 8 to 11. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, maingon kang Jesus, ani ang batang lalaki dinhi nga may 5 kapal, nga si bada o 2 ka isda, apan nagudsa man kini alang niining
daghang tawo. Si Jesus mingon kaya palingkura ang mga tawo, may daghang sagbot nga nanupod niya atong dapita busa naglingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios ug ipaapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tawo. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilahang gusto. Karong panahon na, ngani na mga milagro, dili ka makakita na ani. But, tanang mga maayong buta na posible na mabuhat sa atong Ginoo, ug ang Ginoo nato, nagpamuhat na gyapon ng mga milagro. Basta dili yan ay kadako ng milagro na gibuhat ni Jesus. Ato na panahon na, ang kamatuoran is ang pagpamilagro ni Jesus karong panahon na is padayon yung gyapon. Kung sa ka-example lang na, kung ikaw nakadawat ni Jesus na Ginoo o Diyos o Ginoo magluluwas sa imuhang kinabuhi, usana kadako ng milagro sa iyahang pagpasayo sa iyong sala, sa iyahang pagnawag niya nimo o paghatag niya nimo o usa ka kinabuhi mo ay katapusan. Diba mo tana ang tawag mo unsa imong timailhan na ang Ginoo na nagyapon sa business na milagro. Simple na answer. Ako, kita, usa ka milagro na gibuhat ni Jesus sa atoong kaugalingon ang pagpausab niya sa atoa. Notice, ato bantayan, na kanina milagro na yung mga pamaagi. Or ay, makita nato na before na itabo yung milagro na ay mga process na gibuhat si Jesus para kanina milagro may tabo. Una na ini, dapat doon na gusto nga pananaw. Kung saan man ang pasabutan ng pananawa. Ato makita sa 8 hangtod sa 9. Usa sa iya mga tinunan nga si Andres igsuon ni Simon Pedro, ingon kay Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapal nga sibana ug 2 ka isla, apan nag-unsa man kini alang niining dagdagang tao. Si Andres, nagsugod na siya ihang pananaw dili sa materials or dili sa pagkakaw na ito na human resources or human na pamaagi. Ato i-compare si Felipe ug si Andres. Nagkulog ang 12 tulungan ni Jesus, nagkulog kanina. Ang katong pamatanan na ipangutanan ni Felipe, nagpangutanan ni Jesus ni Felipe, dili ra si Felipe ang nakadungog. Ang 12 niya tinunan na nakadungog sa pangutana na si Felipe, iyang tubag, kabayan o dinaryo, kwarta. Ang ka-Andres, ang iyang tubag, kita siya bata na may 5 kapan. Kita si Andres, kung gusto ka oportunidad, wala siya kabalo kung mahitap or ma-work ba to or mahitabo ba to. But iyang nakita na pinaagi dili sa iyang mata na mata niya. But pinaagi sa iyang mata sa pagtuo. Iyang eyes of faith. Diba? Iyang paglantaw sa problema, dili iyang kung sa iyang makita. But iyang makita, pinaagi sa iyang pagtuo. So iyang tubag, dili pinaagi sa iyang kaugalingon, but pinaagi sa iyang pagtuo. Kung sa'y posibilidad, mahitabuan ni pan o 2 ka isda. Nahina ang kapilipi. Ang kapilipi, kung sa iyang nas bulsa niya. Ang ka-Andros, nakita siya mga perspective, mga possibility na mahitabo niya. Na siya'y
saktong pananaw, wala siya ni hatag conclusion dayon or katapusan dayon na mayang Pilipino. Natay 200 denaryo sa man eh. Pero ang Andres, naglantaw siya, pinaagi sa iyahang pagtuo. Ginoo, or magtutunlo, ani ay bata din na ay pan, na ay isda. Muna yung idoon ni Jesus. Sa ato ang kagalingon, kinahanap itong ato ay abrihan ang mga posibilidad or possibilities na unsay mabuhat ni Jesus sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, o sa atong simbahan. Dili na kay unsay naa nato. Ang ka-Felipe, unsay naa nila. Ang ka-Andres, unsay posibilidad na imuon sa Ginoo. Muna yung nakita. O pinaagyan na, nakita ni Andres o sa mga tinunaan niya ang milagro sa pagpadaghan sa pan o sa isda. Muna usa ka mga dagkong putang na ipakita sa Ginoo kanato. Usahay na ito makita ng mga dagkong putang. Kaya usahay ang ato ang kaugalingon nato ato makita wala. Dili ang mata sa Ginoo. Lahi ang mata nato, lahi ang mata sa Ginoo. Kung atong paliason sa kinabuhi ni Andres sa tuwa na before ta mangitag solusyon, mangitag tag posibilidad kung unsay ang mahitabo sa Ginoo kung atong maduol ta niya. Sa mga iyahang usa ka posibilidad or usa ka proseso anong nahitabo ko na milagro. Pinaagi kay na ay saktong pananaw si Andres sa mga posibilidad na mahimo sa Ginoo. Kaduha, na ay sakto or dunay gusto na paghatag or paghalad diha ni Jesus. Sa usang pasabot ana, ginumenta ni Andres sa verse 9 na usa ka matuoran na ang usa ka dakong milagro na nabuhat ni Jesus kanina mga buta pagpakaon sa 5,000 is pinaagi sa usa ka bata na iyang gimili og hatag kung unsay naa niya. Ug ang iyang ginahan wala kabalo ang ginahan niya na katuyang i-prepare na pamiulto, panihapon para sa bata makapakaon dahil 5,000. Kisa sa ato or kisa mga sa ato bata man or mga gulang or kita mga adult ang may willingness na muhatag bisag 5 kapan o 2 ka isda para makapakaon sa 5,000 na tao. Dili kabahin akong pasabot diri ang katong punto din ako susto na paghatag o paghalad dili kung sa imong mahatag. But ang akong pasabot is ang imong willingness na muhatag or paggamit dira sa Ginoo. Dili kung sa imong mahatag, but ang willingness na imong kasing-kasing na pasabot na husto na paghalad, husto na paghatag dira sa Ginoo. Atong sa atong panahon karon, ang daghang mga bata dili paliya sa bata na willingness at alin na panahon na willingness na umatag sa iyang 5 kapan o 2 ka isda. Dili po sa mga adult karon maglilisod. But ang bata dili iyang ihatag kung sa iyang pwede mahatag diya sa Ginoo. Ang bata nihatag siya kung sa iyang mahatag. Kung mura na ang ipangayo sa Ginoo. Dili kung sa iyong mahatag, kung sa iyong mahatag. Ba? You can makahatag ka sa Ginoo kung oras, panahon, talento, o kwarta, o materialis. Pasabot mo na hatag kung sino makahatag mo. Dili kay magbase ka sa ibang tao na akong mahatag, dili man pala sa ibang tao na
kung kayo sila, talento kayo sila, mukanta, mutukar, ako di ko kabula mukanta, na sa ako ang pong paghatag sa kwarta, lilipod dako, kaya na mayroong trabaho. Pero naman pwede makakahatag sa iyong panahon, sa oras, makaservisyo ka sa Ginoo, pinaagi sa pagkumusta sa iyong mga kaigsuulan, pag-abi-abi, pagtabang sa simbahan, sa ministry, so pag matinumanon, muna ang pasabot sa Ginoo na dilira ng materyales ang pwede mong mahatag. Hatag ko kung sa'yo mahatag ni mo. Muna, tungkol na kung sa'yo mahatag sa bata, ang resulta, dako putang ang nahitabo. Dakong milagro ang nahitabo. Ikatalo, dapat adunay gusto na panagiusa. Sa akong pasabot na, sa verse 10, si Jesus mingon kanila palingkura ang mga tao. May daghang sagbot o naunubo niya itong dapita, busa naglingkod ang mga tao na may ginaganon ng 5,000. Sa Marcos 6:40, nag-ingon dito na ang mga grupo na ilahi-lahi na, o sa English pa, may mga lahi-lahi mga rangko. Ingon nila sa English, sat down in ranks in hundreds and fifties. So na yung mga lahi-lahi ng mga grupo ato ng panahon na. So sugo niya ang mga tinunan niya na si Jesus, ingon kanina palingkura ang mga tao. Ngayon nakaingon lang ko na ay dapat gusto na panagiusa para makakita sa mga dagkong putang na himuon sa Ginoo sa ato. Ngayon kahana? Kaya imagine, atong naunang yun. Kung si Jesus nagsugod na pagpasalamat atong pan o 2 ka isda, nga ang mga tao wala naglingkod o grupo-grupo, nakita sila sa pagpasalamat ni Jesus sa pan at sa isda na nidaghan. Sa may tao ato, na adunay, nagluto kayo sila, nakahingit na mo ito, pagdunod ito gabi, naglakaw sila sa init na panahon, nagsunod sila ni Jesus na minaw, nag-igutom pa yun. Imagine na kung wala pa nag-ihusa atong panahon na, di ba na ay rayo, magkagulbot, kunhanay, makakuha sa panog sa isda. Di ba? Kung wala panag-ihusa ang mga tao atong panahon na, moto ang may tabo, o ato ang mga una-una. So ato, ang usa ka kamatuoran nato atong makuhaan na, ang panag-ihusa ka importante kayo. Kung ang ginahan ni Jesus kanato is dapat hiusa ka sa ato ang simbahan, sa ato pamilya, sa ato mga kaila. Dili ta mag-ija-ija. Gitawag na to, gitawag sa buhol o ija-ija. Magkita-kita ra, diba? Dapat ana ay panaghiusa. Kung wala panaghiusa, naigubot na may tabo. Kaya sa itong simbahan, kung dili ta hiusa ang mga may talent na mukanta o may talent na magitar, gubot kayo. Bakong ang dili sila manag-iusa kung ang gitar kay magpasagad na gitar na ang drum, magpasagad na drum na ang bass, magpasagad na po. Ang mukanta, magpasagad na po, na dili sila magkadimaho, kung sa'yo resulta na, gubot kayo, dili kayo pati pagpaminawon. Malira po sa ito ang simbahan sa mga ministry, kung wala'y pananghiusa, gubot kayo na dili masaktan. So muna ang ganahan ni Jesus na dapat adunay pananghiusa ang ato kita ng mga sumusunod sa Ginoo. Kung mag-ija-ija ka, hindi ka mag-hiusa. So, gubot kayo ato ang pagsunod diya ay Kristo. So, di na ito makita ang mga process sa Ginoo na makita na ito ang mga dagkong utang. Kaupat is dapat na ay sakto na pagsunod or obedience na itong makita na
sa 10 hangtod sa 11, si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao may daghang sagbot nga nanubo ni atong dapita, musa naglingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga maling 5,000. Unya ikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios ug apod-apod niya ang mga pan ngadto sa mga tao, mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Connection na niya sa akong giingon na panag-iusa. Ang milagro na hitabo ani na panahon na tungod kay ang mga disipulo o ang mga katawhan nagsunod o nagtahod ni Jesus. Diba? Ang mga tao o ang mga tapok nagsunod ni Jesus pinaagi sa paglingkod. Diba? Naglingkod ang mga tao. Nisunod sila ni Jesus sa paglingkod. Ikadua, ang bata ni-obey o paghatag sa iyahang pagkaon, nisunod ang disipulo ni sinusunod sa Ginoo sa paghatag sa mga pan, pag-apod-apod niya. Diba? Kung ang dakong milagro na nitabo ani na panahon na, if kanito tulong kabo mga karakter na ito makita diri, wala ni obey sa Ginoo, na posibilidad na dili ko mahitabo itong milagro or magkagubot or kana kung ang katawhan o mga tao wala nito na maglingkod muhawa ka dayon kung ang bata wala nito niya ihatag iyahang pan o iyahang isda o ang mga disipulo wala nito ni Jesus masaya mahitabo ka. Dili makita nila itong milagro na buhat ni Jesus. Ba? Kung saan ang punto na, ang ato ang pagsunod, o ato ang ato ang pagkamasunod, labi na kahinungdanon bahin sa mga dagkong butang na gusto buhaton ni Jesus sa ato ang kinabuhi. Sabot na ako ang atong obedience, usa ka labing importante trabahin sa mga dagkong butang na magbuhat ni Jesus sa ato ang kinabuhi. Ang ato ang pag-obey sa Ginoo na dakong resulta sa ato sa kinabuhi nato. Kung saan ang pagpakita nato na dakong nainindot ng mga butang na mahitabo kung musunod ka ni Jesus. Kalima, last is dapat adunay gusto na pagsabot sa gahom ni Kristo Jesus. Kung wala ay dapat na adunay tay sakto na pagsabot kung kinsa si Jesus sa iyang makagagahom. Sa 11, unya ikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios ug iapod-apod niya ang mga pan ngadto sa tawo. Makita nato ang pagagamhanan ni Jesus ani nadapita. Diba? 5 ka pan, o 2 ka isda, iyang ipasalamatan kung nakakaroon ang 5,000. May usa ka author, si David Washburn, ingon siya. Iyang explanation ani, iyang gi-example o pariyani, na kung ako ang mukupot sa usa ka basketball na bola, unsa na siya nahimon ako. Usa na ako ka tigdula o basketball. Kung imong ihatag ng basketball ni Michael Jordan or ni Kevin Durant or ni Stephen Curry, unsa may tabuhan na? Ba usa ka professional na championship, usa ka lahi ang resulta, di ba? Kaysa nato, kung kita usarta tigluto pa sa itong balay, kung ang shot ang luto, lahi ang resulta, di ba? Pareha tag lutoon, pero ang resulta, mas lami ang di ba? Kaysa na chef. Mas lami ang chef, or ang lahi na ang effect
kung makabalik na ang chef ang luluto kaysa kita ang luto. Lahi na po kung ang basketball, professional basketball player ang modula kaysa kita ang modula. Diba, wala excitement kung kita na magkuhan na, magkataon na yan pero ang professional basketball player, kung siya ang padulaon, maglahi, matinga, ma-amaze sa ilahang, diba, parihan natin gadulang basketball, pero ang ilahang pagdula, maka-inspire ka ito. Lahi ang resulta. Parihan na sa kuwan sa Ginoo, diba? Ang bata na ay pan o na ay isda. Ang para sa bata, yan ang pagkaon. Yara na. Pero yan, kung si Jesus na ang naaipan o na ay isda, kung sa resulta, nakakaon ang 5,000 dahan pa. Diba? Nahira, akong punto, ang sa akong punto kung ibutang nato ang atong kinabuhi sa kamot ni Jesus, makahimo siya ng mga milagrosong butang pinaagi sa tuwa. Diba? Kung ato ibutang atong kinabuhi ni Jesus sa kamot ni Jesus, makabuhat siya mga milagrosong butang pinaagi sa tuwa. Lahi na kung ikaw magbuot. Kung si Jesus ang mabuot, mas lahi maging. Nasa lahang mabuhat. Kaysa ikaw na, nagamay na kayo kang, limitado na kayo mabuhat. Kaysa si Jesus, nagdako kayo, makagagahog kayo, dahang siyang mabuhat sa tuwa. O last na punto, kung musunod ka ni Jesus, paghahatagan o pag-supplyan kita kaniya. So, pasagot na. Okay. Nakainom ko mo, di ba? Pasalamat ni Jesus sa paano sa kanina isla. Sa ako mabasahan sa mga bata, papasalamat ni Jesus kay idatan na yan. Muna ito muna unahan, pero may usa ka komentary or usa ka Bible scholar. Ang pamahalag papasalamat ni Jesus, dili na yun nakumana siya dito. Diba, nahala siya na ihatag sa mga, yapod-apod sa mga disipulo ang tanong isda. Pero kanina ang sitwasyon, ang paghatag daw ni papasalamat ni Jesus, pamahalag papasalamat ni Jesus, dili na nipundo na siya, paghuman pasalamat man ako. Pero ang iyahang paghuman daw kay siya ang nihatag sa disipulo, ang disipulo nihatag sa mga kakauhan. Pero dili na usa ka kuan na yun, usa ka lihok. Ang paghatag ni Jesus daw sa panog sa isla, sige ra, gana na si Jesus. Muna akong itong nabasahan ako sa Bible scholar na ang paghatag ng Jesus, dili ra diha dayon na pag humayag ko pasalamat, daghan ay nangabot ng mga panog isda. Ang iyahan daw, sige daw siya hatag pan o isda, o dili mahutan o supply, dili mahutan o paghatag sa Jesus. Muna lang yung paghatag, pagpasabot ng teksto, yung pagpasalamat. Paghatag niya, yung hatag na po siya, sige siya paghatag, hangtod nakakaon ng tanan. Kung nakakaon ng tanan, dito na siya ni Hono, na ay nakabilib na dosi ka basket. Diba? Muna itong nakabasahan. So, ang iyang paghatag ni Jesus sa ito ang kinabuhi is dili na diha dahil na uskaan daw na nihatag o tibuok dahil sa Jesus. Mataya ang paghatag na ito is taga-adlaw, taga-minuto, oras na ito ang kinabuhi. Pasagot na always or sige na nag-atiman si Jesus sa atuwa. Dili na karong adlaw, dili na gahapon, pag-ugma, naradapon si Jesus na maghahatag, mag-atiman sa atuwa. Kung nakaka ni Kristo, kung masunod ka ni Kristo, muna iyang buhaton sa atuwa ang kinabuhi. Saan na, atong ginhawa? Atong ginawa o sa kagasa sa Ginoo. Kung ang atong ginahawa,
gahapon na gihatag ni Jesus, na karon wala na gihatag, saman, uy pata, patay na ta. Kung gahapon na gihatag ni Jesus ang ginawa nato, diba? Taga-adlaw, God give us a gift of life. Diba? Ingon sa Biblia na every day is a new day to worship God or to give thanks. Every day, si God naghatag ng tuga sa mga hatag o mga pubaneta niya, timanunta niya. So muna niya ipakita anin ang teksto. Na dili ra biha dahil pag mga pasalamat niya, yan ang naghihatag niya, wala siya gibuhat. But sige na siya hatag sa iyang disipulo, mawa ang disipulo niya, sige hatag sa 5,000. Jesus or si Jesus nag-atiman sa tuwa in a miraculous way na milagrosong pagka pumaagi na usahay lahi mo nang mulihok si Jesus kanato kaysa kung kita ang mulihok. Kung kita ang mulihok, lahi mo nang normal. Kung si Jesus ang mulihok, muhatag nato, lahi mo milagrosong pumaagi. Lahi mo nang normal na lang kaysa kuha na kayo, lahi ang normal o lahi ang normal o lahi ang dili normal. So, tama ba? Hindi ang resulta, kung ang normal na pamaagi na sige, sumaanad na ka. So, di na ka madasig. Kung naay nindot o bagong pamaagi o bagong leksyon na ihatag sa Ginoo nato, madasig ta na padayon padayon pagsunod ni Jesus. Malay mo na. Kung sa inyong trabaho, normal naman ang atawag trabaho ng inyong buhaton, normal na lang, wala kay gana. Kapuyan na ka, diba? Kapuyan na ka. Kung sa trabaho, usahay, tungkol sa kapuyan, malit na lang ka. Usahay, sa'yo na ka mo out sa inyong trabaho, kay normal na lagi. Naanad na ka. Pero, ang una ay mga unexpected way, o mga milagrosong makita ang Ginoo nato, madasit ka. Diba? Muli, usahay, mga ito ang mga challenges na gihatag sa Ginoo, dili parehas atong lagi. Kung parehara, kapalo na ito sa buhaton. Diba? Dili na ka, imong pagtuo diya sa Ginoo. Or stagnant na, di na mo tupo. Kaya, parehara na sa una. So, mura ka pa ang buhaton karon. Pero kung si Jesus ang nagbuhat anak, dili ka malahayan. Itawag na ito, anas na itong tawahanan ng kuhan. Dalaay na kayo, balik-balik. Ngayon ka kung balik-balik ang sukan, kung pula na lang sige, laay na kayo. Kung utang na lang sige, laay na kayo, magsuot na kayo. Pero kung naay manok o lechon, lasik kayo kao, di ba? Gusto kayo kao. Na kung na utang ng bulan, gamay lang, diet na kurong diet. Pero ang lechon o mga manok, gusto kayo kao. Pareha lang mula sa itong pagtuo, sa pagsunod na ito ni Kristo. Diba? Hindi tayo mag-expect o na paliharan pamaagi na ipakita ni Jesus sa ito ang mahagi-aginan. Kaya, di nga pa sa Biblia na kung nakas kinabuhi ni Kristo, di colorful ang inyong kinabuhi niya. Di na stagnant ang inyong kinabuhi. Kaya magtubot mo na ito kinabuhi niya kaniya. Atong pagtuo niya. So, sa katapusan, usa dako ng testimony kanina istorya kanina 5,000 pagpakaon sa 5,000 kaya makita nato na si Jesus nagasupply, nagahatag matag adlaw, dili ra gamay pero daghan. Napay sobra, magsubra-sobra pa. Sa ato makita na istorya diri usa ka testimony ni dili ra ni istorya, but usa ka testimony ni na ipakita sa mga disipulo na ang paghatag ni Jesus, kung nakasunod ka niya, ang iyang paghatag nimo na supply dira financially, physically, but spiritually is magawas-gawas, masupra-supra. So ito ang kabalo ko ng ating mga personal na
ipakita si Jesus sa ato sa atong pagsunod kaniya, usa na kadakong testimony na pwede nato ihatag sa ubang tao i-share para po sila madasig sa ilang paglakaw pagsunod niya ni Kristo. Tinuod na mga alisod na inatugod sa Ginoo ang ato ang pagsulayan kita sa Ginoo sa pinakalisod na di makaya na to, pero makaya na to. Makaya na tayo, di makaya, pero sa mata sa Ginoo, makaya na to. Tinuod na inaton sa Ginoo ang atong pagtuo sa pinagi sa pagsulay. But, ipakita po sa Ginoo ang mga dagkong butang, ang resulta sa iyang pagsulay niya sa imuha. Pinaagyan na sa proseso ana pag-ingat sa pagtuo nato, makita ko nato na wala nagkulang si Jesus sa paghatag kanato ana na panahon na sa atong kinabuhi. So nato ang hinumduman na sa pagsunod nato ni Kristo ako'y panahon na ato ang pagtuo sulayan para kaina, para makakita po ta sa mga dagkong butang na iandam ni Jesus para nato. O usa pa na ang kamatuoran nato kanunay sa inat ni Jesus, pagsulay niya sa atong pagtuo, in between ana kanunay siyang nagahatag, nagasupply sa kusog, sa kaalam, dili raman sa financial, sa ato ang labas nun, at sa ato ang pong espirituhan na kinabuhi. So, mula na itong dapat hinumduman, di ita usahay manintong na ito na itong kay ako kayo ang pasulay na gihatag ni Jesus kanato. Malintong na ito na sa tumatumaan na or sa kulog ana na yung mga butang na ihatag si Jesus kanato. Or na siya yung mga butang na hatag na pagtulungan kanato. Ang usahay na miss out na to. So muna ang mga kamatuoran na sa atong pagsunod diha ni Kristo Jesus. Mga bota, ang langit ng Amahan, salamat Ginoo Lord sa kabuntagon ng gihatag. Salamat Ginoo na ikaw ang mamuhat ka namo. Ikaw ang mag-supply ka namo, maghahatag ka namo, magpatubo sa aming pagtuo. Dili kami ang magpatubo sa aming pagtuo, but ikaw ang magpatubo sa aming pagtuo. Ikaw ang mausap ka namo. Kung pinahagi sa imong pagsulay ng ihatag, makita namo ang mga dagkong butang, mga milagrosong butang na nahitabo sa among kinabuhi. Sugod sa pagsulay hangtod sa katapusan, makita namo abihi ang mata Ginoo ug ang una-una na makita namo ang mga butang na imong gipadayag ka namo na usahay malimta namo, dili mo bantayan na kanunay kang nag-supply, naghahatag o butang, dili lamang financially but pinagi sa mo apil ang mga kusog namo, ang hunahuna, ang kaalam, ang tanan Ginoo sa among espirituhanon kaya Ginoo Lord na makapadayon ni makalampos sa among giagyan na sitwasyon sa among kinabuhi karon as a whole Ginoo, as a church, as a people sa aning country Ginoo, among na sa among kaugalingon na nagsatagsa na giagian Ginoo. Lord, I pray na kami mga inyong kaanakan, managiusa, na magtinabangay, magdasigay, o duman, Lord, na hiusa sa iyong pagkasabda sa pagkaya kanimo, Lord. Lord, I pray na ang kanyang mensahe ma-apply sa among kinabuhi, Lord. Lord, ikaw yung magpapanalangin sa iyong katawan, ikaw mag-protect, hatag o panalangin nila sa iyo, Lord. Ikaw ang mong himayaon, ikaw ang dunggan sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.